So inana ka sakit sa pamilya sa nahingtungdan nga nanikamot gid unta in taon to nga mabuhi mga par kay gusto gid sa pamilya nga sa bana nga ipa CS gid unta tong mga par kung apan na balibaran kay tungod dili na kuno mada kay patay naman kuno daan ang bata kun ang kanang ospital sa Argao mga par kanang Argao District Hospital kung kumpleto pa lang sa mga gamit sa mga doktor kaya siguro masalbar pa ang kinabuhi sa inahan ng anak mga par. So mayong gabi ka na tanan. Welcome back sa ating channel. Kung daghan kayong salamat mga par sa inyong mga pagsuporta. Kung sa ako ang mga viewers na wala pa naka-subscribe, palihog ko subscribe na par para ma-update mo sa atong i-upload ng mga video reaction. So kaning video reaction mga par, kabahin niya itong nag-viral nga Mabros nga namatay mga par nga gibaliparan nga to sa Karkar District Hospital kay dili na nila madao ka ng CS. So katuloy nga pasyente mga par taga Argao dito unya gidada ito sa tagtungon nga to sa ng Argao District Hospital unya nibalibad ang mga doktor nga to kay kanilaging kakuwang sa mga gamit nya mao to nga gusto sa pamilya nga dadon sa Karkar pero nibalibad siya ng ospital mga par kay ang ilang ambulansya wala kunoy gasolina. So ang pamilya sa babae katong namatay hingitaw pagi nga madaan nila nga sa Karkar o nakagamit man kuno sila og mga par kanang ambulansya sa barangay. So ang ambulansya sa barangay mo ilang gigamit pag hatod nga to sa Karkar District Hospital kay ang wala man kuno gasolina ang ambulansya sa Argao. So pag abot na to sa Karkar mga par kay dili pa ng sa istorya gud sa katumpo sa yang bana ato namatay 3 AM pa kuno. So gipaabot pa sa mga doktor nga mo abot og 10 AM pero gusto gyud unta to sa pamilya sa babae nga ipa-CS na lang kay ang katong babae maglisod na ng ginhawa ba niya naabtan na lang kuno tuog buntag abtan na lang 24 oras wala pa man jud kuno mo desisyon ng Karkar District Hospital nga mo CS na pero gusto gyud kuno to sa pamilya nga ipa-CS gyud nga karon kay dili naman mo CS ang Karkar District Hospital kay sobra na kuno sa 24 oras. So gi-turn over nga to sa Talisay. So pag-abot nga to sa Talisay kay wala naman. So mo na gibaliparan nga to sa Talisay pero wala na nang dili na bada kay i-deklara ra man to nga wala na nang patay ng mga babae nga Mabros mga par. So inana ka sakit sa pamilya sa nahingtungdan nga nanikamot gid unta in taon to nga mabuhi mga par kay gusto gid sa pamilya nga sa bana nga ipa CS gid unta tong mga par kung apan na balibaran kay tungod dili na kuno mada kay patay naman kuno daan ang bata kun ang kanang ospital sa Argao mga par kanang Argao District Hospital kung kumpleto pa lang sa mga gamit sa mga doktor kaya siguro masalbar pa ang kinabuhi sa inahan ng anak mga par kay tungod kuwang sa kayo sa gamit, kuwang sa doktor, kuwang sa budget. Mo na nga basta ilang ambulansya kani wala pa kunoy gasolina. Nangita pa kuno to sila ng magamit nila. So nakagamit kuno to sila kanang ambulansya sa barangay. Mo to ilang gigamit pag dalangat sa Karkar. Ya. O takibaw mga par kanang gipalipad ang ospital sa Karkar kung sa rason nga nang ibalibad kay kanang Karkar mga par mo CS bigyan na sila diya daghan na kayo ang mga Mabros diha nga gipang CS pero kato siya nga nung nabalibaran to siya sa Karkar nga anay pa CS kanang ipa turnover pa nga to sa Talisay. So inana kasakit nga par nga nang wala nimo damha nga sa usa lang ka pagpamilok ang kauban nimo sa mahal mo sa kinabuhi ang kauban mo sa pamilya mawagtang ra sa inana kadali
Muna nga, kung ang mga hospital mga par sa panahon ni Gwen Garcia, kung iya magiuna, daghan pa untang kinabuhi nga masalbar. Kaya tungod wala niya giuna ang mga hospital sa probinsya nga, kaya giuna niyang suroy-suroy, mao na'y resulta sa iyang pagpabaya sa mga hospital sa probinsya. So karon sa administrasyon ni Pambari 4, kay mao pa may mao pa may pagsugod baya. So dili pa mo gid na madali-dali og nang hanaay tanan kay daghan baya ang hospital nga naa sa probinsya. So kinahanglan pud gid siya og kanang pakisusi og ng soloy kayo ang inahanog anak mga partner. So wala na din himo kay maon man kanay on kay kitang tanan dili man nato hawak nato atong kinabuhi. Ang atong kinabuhi mapar inulmara nato sa labang magagaho. So daghan kayong salamat mga par sa inyong pagsuporta sa channel. Kaya palihog ko og subscribe para ma-update mo sa atong mga i-upload nga mga video reaction.